Ano? Kumusta? Okay naman. Kaisway na eh. Unya. Okay na ka? Okay naman. Very good. Ang mamo bata. Nanay mo kuya. Naan. Ang buti mo. Mahapi na kakainaan ng imong kuya. Oh. Di na. Lonely. Dundi. Kumusta naman ka kuya oy? Okay naman. Aw. Unya wanay daghang activity. Naghihapon. Pero still enjoy na lang. Enjoy. Unsa man ka oras sa hinggawas or hing sakay? 4.